Arita sa labing awahi kay murag mo ugma ra ba nindot untang balita kay hapit 10 pesos ang os-os sa matag litro sa krudo, ang gasolina tag 5 pero gisira na po ng Strait of Hormuz. So si Mana mo untol sa kalit, tinan po ni taasa. Tas kinabuhis mga Pilipino. Sige lang, kaya dito naman tos bangag, kaya makikoordinate, doon ako na close coordination, ang Russia o ang Pilipinas, tali sa produktong agrikultura, kay import po tayo dito sa mga Ruso. Ako na. Gawa, din na Pilipinas, mahimo, matanom, pero, mas, nindot unta, kon, ari ragyos Pilipinas, di ta mamalit og mga produktong sa pagkaon, kay ang atong sektor sa agrikultura mo ipakusgan man buhata in taon. O niya, punan pagyod o giingong krodo gasolina adto kuno mamalit ito. Pero unahon ta rin, atong niaging Biyernes, si Byron Garcia murag nagtibi in taon sa iyang preskon. Iyang gisumbong sa Commission on Human Rights. Marang ginituntun. Picture kung meron kay Morba o Babang Byron ang laong ligli. Kay matod pa niya kalapasan sa tawhanong pagkauplok ni Byron. Kalapasan sa tawhanong pagkauplok. Iyang isaysay dito ang iyang kahimtang sa detention cell daw nga wa di sa iipon primero sa mga piniriso dito sa Talisay, kundi gibutang ko sa budiga. Kundi samtang dito sa budiga, tuwa ko no ang mga sapatos sa mga pulis, mga uniformes, mga pulis nga mo ay nakapataas og maayo sa kanana ang sugar niya. Itaas ko no kung maayo ang kretinin tungod kay sige ko siya kasimhot atong baho kayong mga media sa mga pulis. Hinungdan nga si Byron nag-TV in town niya, gitsud sa detention cell, duha ra gyud ka oras. Mao ba? Yan ang istorya, ha, mo yang rason nga, wa po siya mo identify og kinsa tong maong mga pulis nga baho kuno kay tiil. Inood nyor? Hinungdan nga, iyang isumbong dito. Isumbong na niya, atong Biyernes sa Commission on Human Rights, ato na siya, human sa Emprescon, sumbong na siya. Kabahin sa iyang kasinatian, pagdakop sa iyang pagkabastos. Naloko na. Kaya naigo siya sa bawal bastos law nga hinimo ra po ni Risa Ontiveros. Okay kayo, matod pang Byron. Kalapasan to sa tawhanong pagkauplok ang nahitabo niyang pagdakop nga wa sa kaybaw atong kasuhan nga gipasakaan isang kaso ni Doktora Nikki Catalan, ang anak ni Gobernador Pambari 4. Mao ba? Sambahan nyo kanyor. Tungod sa imong pagka-uplok nyo, murag na mga nakaingon to. Usap pa ka? Sige, pag-vlog-vlog na po diyan. Sige, tingsi-tingsi ba? Inig mag-vlog ka, murag bugiro rin yung kaya, pero mapriso ka, murag lagi kang piso na Hooks Canal. Ang out-of-town session ron sa mga sakop sa Junta Provincial, ipahigayon ito sa lungsod sa Mananihos, matod pa sa Vice Gobernador kasi lang TikTok, Glenn Soco. Naloko na. Kabatog 80 ni sila tanan kabuok, apel na ang mga provincial board staff members o mga secretariat, PB secretariat nga ni adto na ron sa Mananihos aron ilang ipahigayon ang out-of-town session diin ilang himamaton. Apila ra ko itong himamatong amahan o anak nga ang pilido higante katong bully og maingguwen diyan, no? Alam, Glinsoko kay iyahan man suki. Pero nagtuo kong pikatas Glinsoko di Aros Madrideo. Pero ang Carbon for All Coalition, sipak na po, ang province na po, Cebu People's Action Center, sipak tong ilaha. Kaning ilaha, sipak. Sa Carbon for All Coalition, gipanguluhan ko ni aning nga nag-Abner Kenyo, ang lead convener, ni awag ni Mayor Nestor Arcibal, nga kinahanglang patas ko no. O sihag, transparent, ang accreditation sa vendors diha sa carbon, nga why favoritism, o grabe po, kapoliticize kay naa po diha ang grupong Tumas.
patuong pro Oh ba? pro vendors pero matod pa nila pwede po naghanan ko alam. Naghanan na sila favoritism. Pero ang ila daray kani ha Sunstar ni. Ang Department of Public Works and Highways flood control project record di siya diin ang QM Builders di ay og ang QCons uyuan og pag-umangkon nga nag-iyan ining puros Kirante Construction. Ang tag-iyan ni si Alan Kirante sa QM og QCons Jonathan Kirante. Grabiha tusukad atong 2016 hangtod ni atong niaging tuig naka surikbot na og project nga nagkantidad og 15.5 bilyones pastang pagkanato para sa flood control ni. Pag-abot sa Bagyong Tino nahibawan nga katong ilang flood control Naloko na. napapain taon matod pas DPWH pastang grabiha. Sukad ni atong tuig 2016 pagka-presidente po ni Digong hangtod sa 2025 moabot na inig 36% sa kinatibok ang 43 billion budget alang sa Subo matindatuan na ng bantog rang si Jonathan Kirante murag duha na kabuk hotel. Si Alan Kirante murag hari na sa tanang construction firms. Loko na. Hingiga nila. Ang Sunstar ni email na dito sa regional office sa DPWH pinaagi sa acting director pamangunin si Director Simon Arias. Di ba siya katagasan Simon? Simon Arias. Isuya nila og kanabang paibaw nga interviewon sa kabahin nining maong isyu apan sigig balibad kay matod pa ni Arias mangayo pa sa approval gikan sa kauluhan aron ma-interview. Pagtubag ani. Pero matod pa usas nagpugong-pugong katong numero 1 tambaloslos nga giilisan pero naara gihapon ang hilag Danilo Villa nga mo original director. Nga giingong sangga kanilang Peter Calderon, Wilson Wenceslao. Nga mo'y nangahintig maayo nga matod pa sangga po nilang Ria Gulya. Apel pero Papuano Dizon. Loko na. May bibi ko. Mao ba? Si karon mayor na Cindy Loper Chan. Painong dan nga nagdumili ni pagpa-interview. Hangtod karon ni email pa gani ang Sunstar dito sa office ni Secretary Vince Dizon. Apan matod pa hangtod karon nagpabungol-bungol ang gihapon. Kay posible di ay sa akong pagsabot posibleng kadtong giingong mga ghost o mga multo nga flood control project posibleng gitrabaho nagmaayo aron makaingon deraw dili to multo deraw na tao na. Balikan ko ni Danilo Villa ni tatod. Samtang ang tambaluslos sa Martin Romualdez o ang iyang business partner nga matod pa fraternity brother nga si Andrew Casino. Dili po na si Casino. Naloko na. Bawaan naman dahil nga doon na sila'y kunuhay. Doon na sila'y propriedad dito sa Estados Unidos nga nagkantinan og 425 milyones pesos pati pagkanakuha. Way labot dito sa kanasuran sa Katsila. Sa Espanya nga ilahan po tong Saldico. Matod papirte ng daganang kwartang gipagawas gikas Pilipinas aron ipamalit og mga propriedad dito sa gawas ng kalain nasod ang kanhi speaker og igagaw igtagsa sa bangag nga presidente si Tambaloslos Martin Romualdez. Ngilngiga no ngilngiga kanya kani sila nagpabungol-bungol hantod karon Martin Romualdez lukos na makitaan kaya sige na nagpasalipod tungod sa grabing kauwaw matod pa sa mga kauban. Lunes Domingo, Hunyo 28, ang Catholic Bishops Conference of the Philippines kung CBCP, din ang convenor ini, ang si Kinapawan Bishop Colin Bagafuro. Puro gini. Upay na po og trillion piso March sumpay sa ilang gihimo ni atong anibersaryo sa EDSA din gitawag ni nila og White Ribbon Movement. Dili po ti Blue Ribbon man to ilang. Erwin Tuplok. Naloko na. Ilaha, white ribbon. Lain po tong red ribbon. Cake mo tong ilaha. Kaning ilaha nga Bishop Bagapuro
White Ribbon Movement nga sumpay ni sa ilang giingong trillion piso march ni atong EDSA People Power Revolution atong Pebrero. Inaibahigayon ato sa EDSA ang ilang rally aron padunggon ang tambaloslos nga Martin Romualdez Saldico. Onya si Peter Calderon nga pirte na mong nagkuwag malita nga nadawat nyo. Edwin Garjulas Tanggabiha. Matod bang may mo na yung pirte naganang way kwarta kay gipanghipo sa diay sa mga tabalosos o gipamalit og propriedad dito sa laing nason. Tan di malasa sa mga Pilipino in taon. Nganong inyo gining gibutaran in taon ang super bangag. Pero atong Bernis, nanukad na. Murag, wala yun. Pirte na yung pagkaandama. Ang senadora nga sakop sa majority karon, Senadora Risa Hontiveros, andam na yung kaisang mudagan. Dili sa marathon, ha? Sa presidential election sa 2028, matulpan, nanukad na siya, aron unahan niya ang tanang gustong mudagan, pagka presidente sa 2028, matulpan niya, iyang ipasalig, nga ang tanang mga tabalusos iyang ipapriso. Ang higang Risa, ang higa. Samtang si, tas balik, tas nagbayan sukmo si Consel Dave Tumulak, ang chairman sa Budget Committee on and Finance, gibuyag na ang Tomas Osmeñang nagtuong hangtod karon mayor lang gihapon bisag bisi mayor, ha. O ang tinuorang mayor Nestor Archival nga matod pa ayaw mong sigig binasulay diha, stop the blame game o aron madali kabahin na sa sweldoan aning mga dulan sa usa ka libo ka mga dulan sa usa ka libo ka mga job order workers sa City Hall nga matod pang Dave ay nagsigig lalis na dalian ang sweldo kay dugay na kay napas mo ni sila samtang ang mga tigpatanto sa City Hall na wa na hutda nagpuhunan kay sige lang pananto way bayad kay naman nga gibasol ni Tomas Osmeña ang city administrator nga si Engineer Albert Tan nga mo'y nakalangay apan matod pang Dave Tumulak gamay kay partisipasyon ang city administrator nining kalihukan pagpadagan sa mga payroll nining mga JO. Anong naman nga si Tomas gusto niyang mahimong city admin katong halagpol Villarete nga bana anang city treasurer nga si Ima Villarete nga pinangga kay Tomas nga matod pa og matoy mahimong city administrator matod pa Tomas samot. Trito Bormos, close na pod. Oh ba? Sunod si Bana mo mahali, mangita tag atong nga hinabion ani unyang tataon. Aron makaibaw tag unsay epekto nini kung ang mga Pilipino o Pilipinas mamalit og krudo o gasolina dito sa Russia unsa kay posibleng economic sanction dito sa Amerika nga masuko sa ato na mo Russia, ha?